halang ka na mo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Mga kaigsuunan, dili kita matingala kung ang tao mamatay. Tungod kay kana epekto kini sa sala. Nga tungod sa sala sa tao, ang tao mamatay gayud. Apan atong pagkahisgutan karon nga naay duha ka klase sa mga tao kung giunsa nila pag-atubang o pagsagubang ang mao kini nga bayad sa sala nga mao ang kamatayon. Tungod kay naay mga tao nga gusto nang mamatay. Siguro tungod sa kabugaton sa ilang mga problema nga ilang gihambin sa ilang kinabuhi. O di ba kaha sa mga problema nga tan-aw nila nga wala na solusyon, o di ba kaha sa mga problema nga nakita nila ilang kaugalingon nga wala na sila pulos samtang naa sila sa kalibutan. And then mao nang ganahan na sila mamatay. Naapoy mga tao nga diin ganahan sila mabuhi tungod kay di sila gusto mamatay. Nabisa na wagtangan na sila tiil, na wagtangan na sila og kamot. Apan maning kamot gihapon sila, tungod kay ganahan pa sila mabuhi, mahadlok sila mamatay. Kung ato siyang tanawon, ang tao mamatay gayud. Apan, asa man kaniini nga duha? Naaba ka atong unang nga tao nga diin gusto na ka mamatay, tungod kay tanaw nimo wala nay pulos imong kinabuhi. O di ba ka tungod kay daghan na kay kang problema. Og mao ingon ani nga paagi murag mga tao nga mahadlok mo atubang sa ilang problema instead nga ilang sagubangon ang maong problema. O di ba kagadto mga tao nga diin bisag naa nay apan, bisan naa na sila rason, or bisan tanaw nila silang kinabuhi nga pait na kayo, apan ilag hapong iperso, ilag hapong paningkamutan, ilahang sagubangon
ang ilang kinabuhi nga gusto pa silang mabuhi. Asa man kaniining duha. Kung ato makita, dili immune ang mga tao sa mao nga pagbati nga gusto silang or mahadlok sila nga mamatay. Tanang tao mamatay gayud. Og naata niini nga pagbati nga mahadlok ta, mabalaka ta. O di ba ka atong buhaton nga ang kamatayon mao ang solusyon sa maong problema tungod kay maundang ang tanan. Dili ingon ana. Ang atong paghisgutan karon, maong mensahe nga diin ginasulti ni Pablo diri sa libro sa Roma kapitulo 7. Nga diin iyang gihimo nga panig-ingnan ang kaminyoon para i-connect ngadto sa kaluwasan hilabi na sa atong kamatayon diha kang Kristo ug sa ato ang kaluwasan. If naamoy Biblia palihog abli diha sa libro sa Roma kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 6. Balikon ako diha sa libro sa Roma kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 6. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Mga igsuon, sa walay duha-duha, makasabot kamo sa akong isulti kay nasayod man kamong tanan sa balaod nga ang tao ubos lamang sa balaod samtang buhi siya. Pananglitan, ang babaeng minyo ubos sa gahom sa iyang bana sumala sa balaod samtang buhi pa ang iyang bana. Apan inig kamatay sa iyang bana, nahiling kawas na niya o nahiling kawas na siya gikan sa mga balaod. Busa, kung makigpuyo siyag laing lalaki samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siyag mananapaw. Apan, inig kamatay sa iyang bana, gawas no na siya og dili tawgon nga mananapaw kung magminyo siyag laing laki. Kamu usab mga igsoon, patay na sa balaod kay bahin man kamo sa lawas ni Kristo. Karon, iya na kamo ni Kristo nga gibanhaw aron magkinabuhi kita nga mapuslanon alang sa Dios. Kay sa nagkinabuhi pa kita sumala sa tawhanon nga kinaiya, ang atong mga daotang kaibog nga gipukaw sa balaod maoy naggahom sa atong lawas ug kamatayon ang sangputa niini. Apan karon gawas no na kita gikan sa balaod kay patay naman kita sa balaod nga kaniadto nagbilanggo kanato. Dili na kita mag-alagad ubos sa daang balaod nga sinulat kun dili diha na sa bag-ong kinabuhi nga iya sa espiritu. Ang Ginoo nagapanalangin sa iya nga pulong. Kung ato siyang tan-awon diri, niagi nga Domingo ginahisgutan mahitungod sa pagkaulipon sa sala sa kapitulo 6. Ug nganhi sa kapitulo 7, naghisgot kita nga din unsaon man nga din mahimo kitang ulipon diha ni Kristo. Pero naay proseso una niini. O gipasabot ni Pablo pinaagi sa kaminyoon nga iyahang gihatag nga example. Nga diin miingon siya, nga diin sa bersikulo 1, mga igsuon, sa walay duha-duha makasabot kamo sa akong isulti kay nasayod man kamong tanan sa balaod nga ang tao ubos lamang sa balaod samtang buhi pa siya. Kung atong tan-awon diri, ginasulti ni Pablo nga diin ang tao ubos siya or gikuptan siya sa balaod samtang buhi pa siya. So nagpasabot diring dapita nga din ang balaod is applicable siya or ang balaod is nagakupot siya sa tao samtang ang tao buhi pa. Apan kung ang tao patay na, wala na kanay kapuslanan. Ang balaod is gibuhat siya para sa mga buhi, dili sa mga patay. So kung ato siyang tanawon diri, ang gipasabot ni Pablo nga diin niingon siya nga diin kung kamo patay na diha ning Kristo, patay na pud kamo diha sa balaod. Ato siyang explain unya. Kung ato siyang tanawon diri, kung atong tanawon ang kinatibuk-an nga libro sa Roma, atong makita ang tibuok nga tema nga di nagahisgot ang pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo o dili ang pagkamatarong sa tao. Ang pagkamatarong ni Ginoong Hesukristo tungod kay ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo para ang tao maluwas. Siya ang nagbuhat niya ng tanan. Ang Dios mo'y nagbuhat og solusyon. Ang Dios mo'y nagbuhat og paagi, dili ang tao. Mao nang walay sarang isa ka tawo nga makapanghambog nga maayo siyang tao nga luwas siya tungod sa iyang gibuhat. Dili. Kung ato siyang tanawon, ang buhat or trabaho, ato ni siyang unang gigamit sa mga tao. Kung atong tanawon nga sa Genesis 1, nga din gi-apply kini siya unang gamit ning Adan nga diin ang Ginoo gibuhat niya ang tanan, and din gibuhat niya ang tao, and din miingon ang Dios ngadto kang Adan. Nga din akong gihatag, ako kang gipiyalan
nga diin maoy maghatag og magatiman sa ako ang gibuhat. So again, ang unang sugo sa Ginoo ning Adan mao ang trabaho. Apan sa kapitulo 3 sa libro sa Genesis, unsa may nahitabo? Naay command ang Ginoo ning Adan, naay sugo ang Ginoo ni Adan nga diin dili sila mukaon sa bunga sa tanom nga naa tunga sa garden. Apan napakya sila ug unsa may nahitabo? Nahiaguman nila ang silot. Ang silot mao ang pagpaningkamot pa pag-ayo, ang pagtrabaho pa pag-ayo. Kung ato makita, ang gigamit sa Ginoo ang trabaho nga diin para sa maayo. Okay? Unsa may para sa maayo? Ningon na Ginoo nga atiman ang akong binuhat. Para sa maayo. Apan, ang nahitabo diring dapita, ang silot ning Adan is maningkamot sila pag-ayo, mutrabaho sila pag-ayo para mabuhi. Which is, mao na siya ang tunglo, mao na siya ang bayad sa sala. Nga apektado ta, nga diin maningkamot ta pag-ayo para ta mabuhi. Og niini nga concept kung ato siyang tan-awon diri sa New Testament, nga diin ang gusto ipasabot ni Pablo nga diin naluwas kita pinaagi sa grasya sa Ginoo ug dili pinaagi sa atong pagpaningkamot. Kung ato nakita, kung atong tan-awon sa Genesis nga diin ang bayad sa sala, ang epekto sa sala mao ang si Adan ug si Eva maningkamot pag-ayo para sila mabuhi. Kung atong tan-awon, ang pagpaningkamot, ang pagbuhat og maayo, epekto siya sa sala. So kung maingon ta magbuhat og maayo, magbuhat ta og tarong para maluwas kita, naata sa circle ka-epekto ka na siya sa sala. Latog na pagasulti, maski unsaon pa nato pagbuhat og maayo, ang tao dili maluwas. Nakuha na to? So kung atong tan-awon diri, nga diin si Pablo miingon sa bersikulo 1, mga igsuon. Si Pablo nagahisgot sa iyahang mga kaigsuunan nga diin isip siya usa ka Hudiyo, naghisgot siya sa iyahang mga kaigsuunan nga mga Hudiyo. Tungod kay sila man mao ang pinaka-concern or nagtamod sa balaod. Nga diin ang mga hintil is wala kay sila nisubay sa balaod. Ang mga hintil is more on grasya diha sa Ginoo. Pero ang kaning mga Hudiyo is tungod kay ang ilahang mga katigulangan is nagsubay, especially ilang gikuptan ang libro ni Moses, libro sa unang 5 libro diha sa Old Testament nga diin naatay gitawag og mao ni ang balaod o mga buta nga pagabuhaton para makabaton ang tao og pagkamatarong, which is gi-abolish na siya nga principle nga din ang tao maluwas pinaagi sa balaod. Pero wa nagpasabot nga ang balaod dili siya gamit or ang balaod walay pulos. It means na siya gamit, na siya pulos para ang tao makita nga mao ni siya ang sala. Apan wa nagpasabot nga din magbuhat og maayo or magsubay ta sa balaod, maluwas ang tao. Dili. Tungod kay mao ni siya ang solusyon nga gibuhat sa Ginoo. Samtang si Pablo naghisgot mahitungod sa kaminyoon, miingon siya sa bersikulo 2, pananglitan, ang babaeng minyo ubos sa gahom sa iyang bana sumala sa balaod, samtang buhi pa iyang bana. So natay gitawag og authority diring dapita nga diin ubos ang asawa sa bana samtang iyang bana buhi pa. Do mao ni ilahang nga practices. And then ngani sa bersikulo 3 nagingon, atong balikon diri sa 2. Pananglitan ang babaeng minyo ubos sa gahom sa iyang bana sumala sa balaod samtang buhi pa ang iyang bana, apan inig kamatay sa iyang bana, nahiling kawas na siya gikan sa maong balaod. Sa bersikulo 3 nagingon, busa kun magminyo siya laing laki samtang buhi pa iyang bana, tawgon siya mananapaw, apan inig kamatay sa iyang bana, gawas no na siya ug dili tawgon nga mananapaw kun maminyo siya laing laki. Laktod pagasulti, again atong gihisgutan diri is minyo. Kung ang babay mangitag laing laki samtang buhi pa iyang bana, then siya gitawag og mananapaw. Apan ang babay kung mangitag laing laki tapos iyang bana is patay na, which is wala na sila gigapo sa balaod, din dili siya tawgong mananapaw. Laktod nga pagasulti, ang atong gihisgutan diri, do naghisgot ta mahitungod sa kamatayon, pero ang atong gihisgutan diri mao ang bag-o nga union or bag-o nga relasyon. Nga diin,
ang makita nato sa sitwasyon, sa unang sitwasyon nga ang babae mananapaw kung buhi pa yang bana, tapos ang babae dili mananapaw kung patay na yang bana, usara jud ang atong nakita diri mao ang kamatayon. It means nga ang kamatayon maoy nagputol sa balaod or gapos sa balaod. Kung ato ni siyang tan-awon diri, kita gigapos kita sa balaod. Samtang natawo ta sa kalibutan, gigapos kita sa balaod. Si Jesus Christ natawo siya diri sa kalibutan o gigapos siya sa balaod. Apan unsa may nahitabo niana? Gigapos sa balaod si Ginoong Hesukristo. Apan do tinuod man nga gilumbong siya, apan sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. It means nga sa iyahang paglubong namatay siya ug nawagtang na ang gapos sa kamatayon. Ug mas nawagtang pa jud sa dihang sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Ug mao ni siya atong makita diri nga diin samtang gigapos kita sa sala, kitang tao gigapos kita sa sala, gigapos kita sa balaod, ug mao nang tungod kay gigapos kita sa sala o gigapos kita sa balaod, naa sa atong hunahuna nga maningkamot ta pag-ayo, magbuhat ta og tarong, magbuhat ta og maayo para tawguntang maayong tao or maayo atubangan sa Ginoo. Nga man langit ng tawhana tungod kay buutan man, langit ng tawhana tungod kay maayo man, dili ingon ana. Ang makalangit sa tao, wala ningon ng Ginoo nga kung buutan ka, malangit ka. Wala ningon ng Ginoo. Ang giingon sa Ginoo nga assurance niya nga diin kamo si bisan kinsang may tuon ni Ginoong Hesukristo, maora ang makasulod sa gingarayan sa langit. Nganuman, kung atong tanawon diri sa libro sa Juan 14 sa bersikulo 6, si Jesus mismo miingon sa iyang mga tinunan. Nga diin siya ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaagdo samahan kung dili mo agi ni Ginoong Hesukristo. So atong makita diri nga diin ang tao samtang gigapos siya sa sala o gigapos siya sa balaod, kinahanglan siyang mamatay. Okay? So unsa man nga klase nga kamatayon? So atong tanawon diri nga diin una, daghan sa mga tao gigapos sa balaod o gigapos sa sala, ang atong makita diri una, patay sa espiritu. So kung patay sa espiritu, sa Roma 3:23, kung ato siyang mubalik ta diri sa kapitulo 3:23, nga diin ang tao patay siya sa espiritu, nga diin nahilayo ang iyang espiritu ngadto sa Dios. Nga diin mao ni siya ang epekto sa kung atong tan-awon diri sa pagniagi nga kapitulo sa kapitulo 6:23 nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan. So ang tao patay siya sa espiritu, ug nagkinahanglan nga buhion ang iyang nga espiritu. So unsaon man ni siya pagbuhi sa espiritu sa tao? Mao ni siya ang solusyon nga gihatag sa Ginoo. Kung atong tan-awon pa jud, kung moatras ta og duha ka kapitulo gikan sa kapitulo 7, sa kapitulo 5 bersikulo 8, unsa may giingon? Sa dakong gugma sa Dios, siya namatay ngadto ibabaw sa krus pagpakita sa dako niyang gugma, samtang makasasala ang tao, namatay siya. So mao ni siya ang solusyon nga gihatag sa Ginoo nga diin si bisan kinsa nga motuo ug modawat ni Ginoong Hesukristo siya mabuhi spiritually. Which is ang purpose niya na is i-connect ang atong espiritu ngadto sa Dios tungod kay naputol siya tungod sa sala. O gigapos kita sa sala ug nagapos kita sa balaod, which is nasa tunghuna nga magbuhat ag maayo. Actually, ang sugo sa Ginoo dili man sa ingon nga magbuhat ag maayo. Ang sugo sa Ginoo nga diin mao kini siya ang paghatag og himaya sa Dios. Dili ang pag ingon ta nga maayo tang tao, dili. Kundi sa tanang buhaton sa tao makahatag og himaya ngadto sa atong buhi nga Dios. So tulo ka implikasyon nga akong ikasulti diri. Una, nga diin wala na kita nagapos sa balaod tungod sa mata sa balaod, patay na kita. Kung patay na kita sa mata sa balaod, it means nga wala na tay koneksyon sa maong balaod tungod kay patay na kita ug wala na igapos ang balaod diri nato. So mao ni siya ang bag-o na status nato diha sa Ginoo. Nga kita gibuhi ta diha ni Kristo samtang namatay kita didto sa balaod. Ang panduha mao kini nga diin dili na kita obligado nga tumanon ang gisulti sa balaod. Kay nganuman mao ni siya ang ato ang bag-o nga priority. Ang bag-o nato nga priority ang atong tumanon mao si Kristo, dili ang balaod nga nagapos kita sa balaod. Dili na ingon ana, kun dili si Kristo na. Nga di na under na ta diha or ubos na ta diha ni Kristo or ulipo na kita diha ni Kristo. And then ang pangtulo nga atong paghisgutan nga mao ang
ang mga Kristohanon gihatagan na siya sa bag-o nga kinabuhi nga diha ni Kristo. So mao ni siya ang bag-o nato nga authority. So ang otoridad wala na sa balaod nga mao'y nagkupot nato kun dili na ana ni Kristo nga mao'y nagkupot sa atong kinabuhi. Nga si bisan kinsa nga tawo nga moingon nga siya nakaila midawat ni Ginoong Hesukristo sa iyang nga kinabuhi. Si Ginoong Hesukristo mao ang iyang hari, si Ginoong Hesukristo mao ang iyang Ginoo, si Ginoong Hesukristo mao ang iyang nga manuluwas sa iyang nga kinabuhi. So kung atong tan-awon diri ang kinatibuk-an nga diin ang kaluwasan dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang kaluwasan pinaagi sa kamatayon diha sa balaod nga mabuhi kita diha ni Kristo, pinaagi sa pagtuo diha ni Ginoong Hesukristo. So kung atong tanawon diri nga diin sa bersikulo 3 makita nato nga naay bag-o nga relasyon nga diin nabuhi kita diha ni Kristo ug diin nakabaton kita og bag-o nga relasyon diha ni Ginoong Hesukristo. Nga diin sa bersikulo 4 ang ginahisgutan, kamo usab mga igsuon, patay na sa balaod kay bahin man kamo sa lawas ni Kristo. Karon iya na kamo ni Kristo nga gibanhaw aron magkinabuhi sa mapuslanon alang sa Dios. Nakita nato ang gigamit niya nga pulong is para mapuslanon kita diha sa Dios. Akong gina-mention kaganina tungod kay nay mga tawo nga gusto na silang mamatay tungod kay tan-aw silang kinabuhi wala na sila pulos. Apan gusto sa Ginoo nga magkinabuhi ka nga mapuslanon diha sa Dios. Naay pulos, naay tumong ang imong kinabuhi samtang naata sa kalibutan. Mo nang atong paghisgutan diri nga diin diha at ang ginahisgutan ni Pablo nga diin ang kaminyoon nga diin ang babae kung mangita na siya og lalaki nga diin ang iyang nga bana is patay na, dili siya tawgong mananapaw. Nga diin namugna ang bag-o nga relasyon. Nga din kita nahimo na kitang patay sa balaod, aden nabuhi kita diha ni Kristo ug mao na siya ang atong bag-o nga relasyon nga nabuhi kita diha kang Ginoong Hesukristo. Nga diin sa bersikulo 6 kaysa nagkinabuhi pa kita sumala sa tawhanon nga kinaiya ang atong mga daotang kaibog nga gipukaw sa balaod maoy naggahom sa atong lawas ug kamatayon ang sangputan niini. Apan karon gawas no na kita sa gikan sa balaod kay patay naman kita sa balaod nga kaniadto na bilanggo kanato. Dili na kita mag-alagad ubos sa daang balaod nga sinulat kundili diha sa bag-ong kinabuhi nga iya sa espiritu. So kung ato makita diri si Pablo iya nga gi-connect ang iya nga mensahe though connected siya sa iya nga mensahe ngadto sa iyang gisulat nga mensahe ngadto sa mga taga-Galacia which is nahisulat diha sa Galacia 2:20 nga diin ingon siya nga diin namatay ako uban ni Kristo ug dili na ako ang nagkinabuhi sa akong kaugalingon kun dili si Kristo na ang nagkinabuhi sa akong kaugalingon nga diin tanan akong pagabuhaton maghatag og himaya sa atong buhi nga Ginoo. So kung atong makita diri nga diin ang resulta sa pagbuhat or ang resulta sa pagdawat ni Ginoong Hesukristo, ang purpose nini para kita mamunga. Mamunga, una sa tanan, mamunga nga isip kita maayong ihemplo at ubangan sa mga tao, and that is the testimony. Nga diin ang mga tao magtan-aw nato makita ang himaya sa Dios sa atong kinabuhi. Panduha, witnessing. Nga din kita musulti pud ta unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga din atong isulti sa atong mga paryente, sa mga minahal nato sa kinabuhi, sa atong pamilya, sa ato ang mga higala nga wala pa nakadawat ni Kristo. Atong isulti unsa ka mahigugmaon, unsa kadako ang grasya sa Ginoo, ug unsa ka maayo ang Dios sa ilang kinabuhi. Ug atong i-present sa ilaha nga din tanang tawo makasasala apan na ang grasya na ang paglaom diha ni Ginoong Hesukristo nga siya mo'y naghatag og solusyon para sa tanan. So again, kaniadto patay kita sa balaod apan sa tawo nga diin mituog misalig ni Ginoong Hesukristo namatay siya uban ni Kristo o gibuhi siya ni Kristo para pagpakita nga mao ni siya ang bag-ong relasyon nga ikaw ulipo na ka o ubos na ka diha ni Kristo. Nga si Kristo mao ang imuhang Dios, mao ang imuhang manluluwas ug mao ang imuhang hari. Hinaut nga ang mensahe sa Ginoo nga diin ato nadungog karon hitusok sa ato ang kasing-kasing ug gunahuna nga atong timan-an nga diin ang tao wala maluwas pinaagi sa pagbuhat og maayo. Kundi ang tao
naluwas pinaagi sa pag-angkon nga siya makasasala ug iyang gidawat si Kristo nga manluluwas sa iyang kinabuhi. Balikon ko, ang kaluwasan diha ni Ginoong Kristo. Kung kita patay na kita sa balaod, kung modawat kita ni Ginoong Kristo, kita patay uban ni Kristo ug mabuhi kita diha ni Kristo ug kana siya ang bag-ong relasyon. Nga diin mao ni siya ang tumong, ang priority, ang authority pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Ginoong Dios, niini nga panahon kami nagapasalamat sa imong mensahe. Salamat Ginoo nga din ikaw nagapahinumdum ka namo nga diin magunsa man ang tao kung maayo kayo siya o magunsa man ang tao kung mabuhat siya maayo o moingon tag puutan ang tao apan wala siya relasyon sa imuha. Kining tanan walay kapuslanan. Salamat sa pagpamata sa among hunahuna ug sa amo nga kasing-kasing Ginoo. Salamat sa paghikap nga din ikaw ang Dios nga angay lamang alagaran. Ikaw lamang ang Dios nga angay lamang simbahon. Salamat Ginoo sa imuha nga solusyon nga gihatag sa matag usa. Nga din kami na ulipon sa sala apan ikaw o Dios naghatag og solusyon na matay ngadto ibabaw sa cross. Naghatag ka pasayloan sa among sala. Salamat o Dios nga din ikaw nagasaad nga din si bisan kinsa nga motuo sa imuha ug modawas sa imuha maghatag ka og bag-ong kinabuhi og bag-ong relasyon. Salamat o Dios nga din ikaw magahikap sa matag usa nakadungog sa imong mensahe karon. Na kung tan-aw nila wala pa sila relasyon sa imuha, hikapa ang ilang kasing-kasing nga moangkon sila nga sila makasasala og nagkinahanglan sila og Dios manluluwas sa ilang kinabuhi. Ug moangkon sila nga ikaw ang Dios nga ilang pagadawaton sa ilang kinabuhi. O Dios, salamat sa imong mensahe. Salamat sa panahon karon nga imo kaming gitugutan nga makadungog sa imong mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan. Tanan dungog himaya kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.